Giawhag karon sa Police Regional Office 7 ang katawhan nga magpaabot sa kamanduan o formal nga pamahayag sa Philippine National Police. Kalabot sa taho nga adunay 18 ka mga senior officer sa PNP. Kinsang mga resignation gidawat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gumikan sa giingong kalambigitan niini sa kinadiling drogas. Lakip sa 18 nga gidawat ang resignation sa Presidente. Mo ang direktor sa Cebu Police Provincial Office kun CPPO nga si Police Colonel Romel Ochabe og pipila ka mga opisyalis sa PNP nga taga Sugbo o ani ang destino sa Sugbo, partikular na sa PRO7 kaniadto. Kini naglakip nila ni Police Brigadier General Pablo Labra II, Police Brigadier General Ramos Medina, Police Colonel Rex Dirilo, Police Colonel Marvin Sanchez ug Police Colonel Rodolfo Albutra Jr. Gihulagway ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tikpamaba ni PRO7 Director Police Brigadier General Anthony Abirin, nga kabahin ra sa proseso sa kapulisan sa pagkaron ang nadangatan sa 18 ka mga opisyal sa PNP. Dugang ni Pilare nga pabiling high moral ang kapulisan sa PRO7 taliwa sa isyo. Sila sa ilang bahin padayong moserbisyo sa katawhan. Hilabi na nga daghan usab og kaayuhan nga nabuhat ang PRO7 sa ilang pagbatok sa kriminalidad. Partikular na ang pagpuhag sa illegal nga droga sa rehiyon. Bot ni Pilare nga magpamiling focus ang kapulisan sa rehiyon sa ilang tahas. Bisan pa man niining maong uwahing kontrobersiya nga maigo sa kapulisan. Giklaro usab ni Pilare nga wala pa siya nadawat nga kamanduan gikan sa PNP Camp Crame o sa Department of Interior and Local Government kundi DLG. Kalabot sa resignation sa 18 ka mga opisyal sa PNP nga naglakip sa kasamtangang direktor sa CPPO. Nasayod ra sila kalabot niini pinaagi sa mga balita diya sa media o ingon man sa social media sumala ni Pilare. Well, they should always wait for the official announcement or the document. The PNP is a highly professional organization. We do not believe on gossips. No, di tanang marites. No, ang amua is we just wait. No, you just do your job well on the ground. Continue being passionate about your job. Kung naamang galing mga kabaguhan, then adjust to it, adapt to it, and continue to serve the community. Samtang gipahibaw ni Pilare nga mius-us og 6% ang mga natalang krimen sa reyon karong simanaha itandi sa miaging semana. Pagpakita laki ni sumala ni Pilare nga epektibo ang ilang mga lakang pagbatok sa kriminalidad. Pinaagi usab sa pag-abag sa komunidad. Pagpakita usab kini nga walay kakulian sa peace and order situation sa rehiyon. Malaumon si Pilare nga magpadayon kining maong trend o mas maubos pa sa mosunod nga mga semana. Well, we assure the public that your Police Regional Office 7 under the leadership o Police Brigadier General Anthony Abirin magpabilin nga committed sa paghimo sa among trabaho. Inabagan sa inyong tabang nalipay kayo ang atong Regional Director Police Brigadier General Abirin sa suporta sa komunidad diri sa Central Visayas. Kining atong mga operational accomplishments o kining atong natala nga pag-reduce sa crimes consistently, this is because of the strategic, strong and consistent partnership between the police, the community, the local government units, and of course other stakeholders. Maunay nakanindot diri sa Police Regional Office 7 sa Central Visayas. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.